nagapamunga sa katluan kapilo o kanuman kapilo o usa ka gatos kapilo. So baliktad na mga kaigsuonan. 30-fold, some 60, and some are hundreds. So, mupilo mga kaigsuonan. Kini nga mga tao nga gikatanong diha sa maayo nga yuta. So, tulo ka klase mga kaigsuonan na natanong ang binhi. Kini nga binhi mao kini ang pulong sa Ginoo o kini mga kabatuan, kasampalitan, maayo kayuta, mao kini kita. Mao kini ang ato mga kasing-kasing. Kung ginunsa nato pagdawat ang pulong sa Ginoo. Kung ato ba nga kung maayo ba kayuta ang ato mga kasing-kasing na nagapamunga sa 30-fold, 60-fold, and 100-fold, mao ni mga kaigsuonan ang natanong sa maayo kayuta. Pero ang natanong sa kabatuan, wala ni gamot. Pagkaluog niya sa tulong, dinawag siya, nagpabautismo na yun, butang mo lang ito, nagpabautismo na yun, pag-abot sa kagulanan, pag-abot sa kasakitan, na wala. Tungkol kay, di man siya nagamot, kaya umiyahan ang kasing-kasing, batuon. Kung naapoy, kasing-kasing nga, sampinitod. Nga, usaw na sampinitod ng kaigsuonan, ang nasampinit, mga sangit-sangit man. Kaya nasangit siya sa iyang nga pangibog sa bahati, bugma sa kalibutan. So, muna mga kaigsuonan. Ato na tanaw ng ato mga kasing-kasing kung asa tagatid sa batuon ba, sa pinitod ba, o sa maayo ba ngayon. Pero, ang pinakamaayo nato pilion, ang maayo ngayon. Nagapamunga. 30-fold, 60-fold, and 70-fold. Okay, ang minatag sa artist.